Mayong buntag sa tanan. Salamat kaayo nga niabot ta sa bulan sa Hunyo. And this Sunday is the first Sunday of the month of June. Nalipay ba mo mga kaigsuonan nga niabot ta karon ani nga bulan? Salamat kay sa Ginoo nga niabot ta uban sa maayong panglawas, kusog, kalig-on nga gihatag sa atong buhi nga Dios. So nining kabuntagon karon mga kaigsuonan, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. O plastada mo diha sa iyong tagsa-tagsa kapanimalay ang tanang viewers sa bisan asa nga dapit amo ka mong gi-welcome ini nga kabuntagon sa atong panimbahon karon nga buntag. So dita maglangan mga kaigsuonan, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo dinhi nato makita sa Job 19:25-27. So dinhi kita nato ang pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan. Sa verse 25 nagaingon siya, "For I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter days upon the earth." Verse 27 nagaingon, "In my flesh I shall see God." Sa sibisya pa mga kaigsuon nagaingon, "Kay ako nasayod nga ang akong manluluwas buhi." Muto bata nga ang atong manluluwas buhi. I know nga kitang tanan mga kaigsuonan, konbinsido nga ang atong manluluwas nga sa Ginoong Jesucristo wala nagpabilin sa lubnganan kundili nabuhi siya og nabanhaw og naa siya kanunay kanato nakiguban. Sa verse 26 nagaingon, "Og mubarog siya sa katapusan ng adlaw sa kalibutan." Kabalo bata nga ang Dios mo abutay, mubalik siya, kitang tanan nakabalo nga mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Sa verse 27 nagaingon, "Niining lawasa makita ko ang Dios." Hallelujah. So niining kabuntagon, atong uluhan ang atong paghahisgutan, ang topic nato niining kabuntagon, Triumph in Crisis. Pagdaog sa kalisod or mudaog luyo sa mga kalisdanan. Amen? So, dunay tayo tuluka mga butang atong paghahisgutan ni ini nga kabuntagon. But before that, para atong masabtan mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa sa Job 19:25-27, ato kining hisgutan ang kinabuhi ni Job. Kita bang tanan nakaila sa kinabuhi ni Job? Kung ang ubang tingali, wala makaila. So, ato kining hisgutan una sa tanan para atong masabtan ang atong tunan nining kabuntagon karon. So, ato ta magsikad sa chapter 1 sa Book of Job. Nagaingon sa chapter 1 sa Book of Job, mga kaisunan, "There was a man," in verse 1, "in the land of Uz." Nakunoy, usa ka tao sa yuta sa Uz, naginganlan, whose name was Job. Ginganlan siya og si Job. "And that man was perfect and righteous." Unsa kuno? Kato si Job, usa ka masimbahon, perpekto og matarong nga tao nga mahadlokon diha sa Ginoo. So sa ato pa di ay igsuon si Job nga nagpuyo sa Uz, masimbahon sa Ginoo, mahadlokon sa Ginoo, ug matarong, mahadlok sa pagbuhat ug daotan. Sa verse 2 nagaingon nga si Job dunay pito ka anak nga lalaki ug tulo ka anak nga babay. Sa ato pa napulo ang anak tanan ni Job. Ug sa verse 3 nagaingon din nga na siya'y 7,000 pito ka libo nga karnero o tulo ka libo nga kamilyo, 1,000 usa ka libo nga mga baka. Kanang baka dito nga pagmagdaro. So sa ato pa duha sila kaysa og sa Israel manggod kung baka magdaro duha na sila na isla yok duha magdaro, 1,000 ka buok, 500 ka mga asno. So daghan siyag mga sulugoon o siya ang pinakadato nga tao sa ilang dapit.
So ato na nahibaw-an nga si Hub, usa ka matarong nga tawo na siya napulo ka mga anak o giila siya sa iyang dapit sa oath nga pinakadato nga tawo sa ilang dapit. So kaniya mga anak igsuon kanunay ni sila mag-celebrate, mag-party, no? O sa dihang mahumana pag-party ang iyang mga anak, si Hub muadto siya ang altar o maghalad sa Ginoo. Kay base na iyang anak naka-curse sa Ginoo, manaman yang matag-adlaw, matag-buntag, continually. Atong mabasa sa verse 4, nga si Hub kanunay naghalad o mga pag-ampo o halad o mga mananap na iyang ihalad sa Dios para sa iyang mga anak, basig nakasala ang iyang mga anak. So tinuod yun di ay no nga ang si Hub di ay usa ka matarong nga tao o mahadlokon sa Dios. So usa ka adlaw ni Ana, mga kaigsuonan, ang Dios nakita niya nga si Satanas nagsakakanaog, no, gitan sa yuta, padulong sa langit. Kanya giingnan niya si Satanas, "Have you noticed my servant Job?" O matudpas ni Satanas, "Oh, nakaila ko kaniya. O kabalo ba ka nga kini nga tao mahadlokon kanako? Nagbuhat og matarong o wala gid nagbuhat og pagpakasala? O siya usa ka matarong nga tao o mahadlokon kanako?" Matud pa ni Satanas, "Ay kabalo man ko nga imong gipanalanginan mangod siya. Imong giprotektahan kung imo siyang gipauswag sa tanan niyang buhat, sa tanan niyang mga paghago, imo siyang ipanalanginan." Mala nga naturally si Hub mga lagad yun nimo, di gid magbuhat kay imo man siyang ipanalanginan. Matud pa ni Satanas, "Kung ato lang siyang tisingan, kabalo ko nga kung mawala ang iyang mga kaptangan, ako siyang hilabtan, kabalo ko nga diri na gid siya mga lagad ug mahadlok diha kanimo. Itungluhon pa kaniya." Matud pa ni sa Ginoo nga, "Mao ba? Okay. Tugutan ka nako sa pagtisting ni Hub." O diha mga kaigsoonan, atong makita nga gisugdan sayawa ang pagtisting sa kinabuhi ni Hub. O atong makita din nga sa atong ibasa sa chapter 1 nga to sa chapter 2 nga grabe kayo ang pagsulay nga niabot sa kinabuhi ni Hub. Yang nadunggan nga ang iyang mga anak, one day nagparty ang iyang mga anak. Usa ka adlaw ni anak mga kaigsuonan. Ug dito naglipay-lipay sila. Unya nakabalita na dayon si Hub nga, "Uy, Sir Hub, ang imo mga mananap nangamatay." Ug gipangkawat ang imo mananap, unya gipangpatay. Unya nakadungog, wala ay usa ka balita sa sunod-sunod. Grabe ang balita, niabot na pud ang laing balita. Na imong anak nga nagparty, niabot ang kusog nga hangin. Unya nalumpag ang ilang ang balay nga ilang gipartihan ug nangamatay ang imo mga anak. Ang tanang mga balita igsuon nga diri maayo. Ang tanan niya makabtangan. Ang tanan niyang gipang kanang mga buhat si ang kamot nangawala diha igsuon kay gihilabtan sa kaaway. Mana mga kaigsuonan ato nakita sa kinabuhi ni Hub nga gitistingan siya sayawa ug gitugutan sa Ginoo nga tistingan para ma-prove yun nga si Hub usa ka matarong o ang iyang integrity sa pagpangalagad kanunay nagpabilin ng anak kaniya. Mana mga kaigsuonan, atong hisgutan karon ang usa ka punto sa atong mensahe karon. Number 1, Job's friend. Verse 11 to 13. Sa dihang mo ito nahitabo sa kinabuhi ni Hub nga ang iyang mga anak nangamatay, ang iyang mga kabtangan, mga kaigsuonan nangawala, grabe kaayo mga kaigsuonan ang pagsulay nga niabot sa kinabuhi ni Hub. Hantod nga nakita sa yawa nga si Hub wala ra siya, wala siya natandog. Mana nga niingon din ang Ginoo nga, "Kumusta man ang imong pagsulay sa akong alagad?"
yun siya, wala man siya natarog. Pero, yun siya nga, ako siyang sulayan pag-utro. Sa skin to skin na, hilabtan na niya ang iyang panglawas. Mana niyo si ang Ginoo, okay, kabalo ko nga si Hob. Dilidil mo biya ka na ko. Mana mga kaisunan si Hob, ipadadaan, o sakit, sayawa. O aton makita nga, ang panglawas ni Hob, gistrak o daghang kayong mga boils, mga hubag-hubag. O wala'y giliatan sa hubag-hubag, gikan siyang ulo, ngadto siyang lapalapa. Diba kung natay usa ka hubag, grabe naman, sa puto na ta, sa kahapdus, sa kamulmul, igsuon. Pero ang hitabo ni Hob, tibook niyang lawas, mga kaigsuonan. Hallelujah! Napuno sa mga hubag. O matod pa siyang asawa, oy Hob, magdiri na gayon na maayo. Pabilin lang yapon ka sa pagpangalagad, nga ang imong panglawas, grabe naman, tungluha ang imong Dios o papakamatay. Pero unsa may giingon ni Hob, mga kaigsuonan, hubo akong niabot sa kalibutan, hubo pod akong mubalik sa Ginoo. Muna nga, ato makita sa verse 11 to 13, mga kaigsuonan, nakadungog ang iyang mga higala. Ang iyang mahigala, nibisita nga to kaniya. Imbes, di ba, ang higala unta mo encourage, may encourage sa iyang higala nga, grabe. Kaya kani si Hob, pinakadato silang dapit, so daghan siyang mga amigo pod niya, mga dato pod niya sama kaniya. Nibisita kaniya, ulingon niya, Hob, kung sa may nahitabo ni mo, Hob, basin ba ya, Hob? Nga, doon na kay sikreto nga sala, mauna nga, iabot ni Nemo ang katalagman. Grabe, no? Kung ikaw igsuon na kay higala o niya mabisita sa inana nga imong nga kahimtang, unsa kay imong bation, mga kaigsuonan, nga unta maminaw ta kag encouragement sa imong mga higala o niya giingna naman ang kakabase na kay sala ho, no? The failure of God's earthly friends, usahay igsuon para nako dili man sayop nga dunay higala, no? Usahay maamigo sila, mailan mo kay dato mangka, kay makmahimus lang pabangka nila. Pero karun, igsoon, imbis nakaduhong ta sa encouragement, murag nakita man niya nga, ipahamtang sa iyang nga, murag guilty na siya, no? Sa iyang nabuhat. Muna nga, nining ka, buntagon ka ro, i-blame nila si Job. Job did not sin God. Wala din siya nag-blame sa Ginoo. Wala sa kabalo nga kato daing na itabo niya agreement kato sa yawa o sa Ginoo. So mana nga, sometimes igsuon ang atong mga higala, maunta na yung muhiligon o mudasig nato mga kaigsuonan, pero maabot yun sa punto nga sila mismo mobiya. Diba? Na itong mga higala nga panahon sa atong kadato, naa sila panahon sa atong nabot na ka sa point nga maragwala na mobiya sa sila kanimo. Mana nga, bantayan igsoon kung naakay higala. Kinahanglan na makihigala ka ng mga tao na mahadlokon diya sa buhay nga Diyos. Okay, number 2 nga punto mga kaigsuonan. Job's faith, ang pagtuo ni Hob. Sa verse 25, atong mabasa, nagaingon, I know that my Redeemer liveth. Kabalo ko nga akong manluluwas buhi. Muna mga kaigsuonan nga si Hob, wala na wadi o paglaom. Nanotice ba ni mo ang grabe nga pagtuo ni Hob? Sadyang niingon siya, I know, kabalo ko nga ang akong manluluwas buhi. What a tremendous faith Job's had, mga kaigsuonan. Why? Even he is unaware sa agreement sa yawa o sa Ginoo. Mga kaigsuonan, si Hob nagsalig lang gihapon nga akong manluluwas nga buhi, makikuban ug magpanalangin kanako. So, grabe no? Nga pagtuo, kumusta ka ta mga kaigsuonan? Magdi ko ka imagine sa pagsulay ni Hob igsuon, nagsunod-sunod ang mga trahedya nga niabot, crisis sa iyang kinabuhi. Pero wala gid ta kadungog ni Hob kung atong basahon ang Book of Hob nga si Hob mga kaigsuonan gitunglo niya ang Ginoo.
So mani nga ako nakita nga kanang grabe kaayo, kumusta man ka? Wala man tayo tayo inani nga pagsulay. Wala man tayo tayo hubag-hubagan. Wala man tingalita na sakit o grabe. Kumusta man ka nining kabuntagon karon? Nakapasalamat ba ka sa Ginoo? Wala ba ni wave ang imong pagtuo? Ako nakita din nga in spite sa sitwasyon nga niabot sa kinabuhi ni Hub, wa gyud mo waver ang iyang pagtuo ngadto sa atong buhing a Dios. Amen. So ako mga pag-ampo, mga panghinaot, mga kaigsuonan nga bisan aning pandemic time. So unsa man kaingon ka nga unsa na kay among kaunon? Unsa na kay hitabo karon? Trabaho lagi ka pro duha lang ka adlaw. Nag wala gyud klaro nga sweldo, wala gyud kay klaro nga kita ani atong panahon karon sa pandemic igsuon. Pero kabalo. Kabalo ba ka nga hangtod karon ang Ginoo nakikuban o nagbantay ka nato? Moni nga grabe na kaingon na challenge ko sa pagbasa nako sa book of Hub nga si Hub ang iyang pagtuo nagpabilin sa Ginoo. Mukay nga giinan sa iyang asawa, "Oy Hub, magpabilin ba ka sa pagpangalagad sa Ginoo? Nga ang atong mga anak na namatay, ang atong kabtangan wala na, o ikaw karon yubag-hubagan? Grabe ang mga hubag. Nana ka nagpungko dyan sa abuhan, umakuha na nagpulo, ipangnusnos sa iyang tungkol sa katulog o kahapdos na iyang gibati mga kaisunan. Tumatod pa ni Hub, hubo ako, niniabot sa kalibutan, hubo po ako, nga mabalik na to sa Dios. Grabe nga pagtuo mga kaisunan. Mananakain ko sa kong kagalingon, nga bisan sa mga pagsulay ni abot ni Hub, wala yun, bisan kiting sa iyang pagtuo na ni Wave mga kaisunan. So, dito ako nakita igsuon nga si Hub. Ang iyang pagtuo, grabe, grabe kaayong mga kaigsuonan. Muna nga nining kabuntagon karon, I hope na ang kinabuhi ni Hub atong mapanag-ingnan. Ako nang giwali igsuon nga kailangan gyud ayta nga mudaog. In spite sa crisis sa kinabuhi, in spite sa mga testing o problema o pagsulay sa ato mga kinabuhi, mubarog ta nga mga lagad diha sa Ginoo. Ikatulong ang punto maigsuon, Job's future in verse 27, nagaingon din ha, in my flesh, sa akong lawas, dinhi sa akong lawas, I shall see God. So grabe kayo ang hope ni Hope, na bisan padulong na siya, marag padulong na siya sa kamatayon, pero nagtuo paghihapon siya. Doon na siya paglaom nga makita niya ang Dios kung maabot man kining lawasa nga mubiya aning kalibutana. Matod pa niya, I see God. I shall see God. So, igsuon, wabata kabalo nga atong paglaom usa ni maadlaw nga ang Ginoo mubalik o makuha nato. Umalay dako nga paglaom sa ginabatunan ni Hub. Matod pa na bisan maupot, mamatay kini nga lawas, makita nako ang akong buhi na Dios. Muto ba ka na makaigsuonan? Aning atong kahimtang igsuon, di ta mawad-an og paglaom. Di ta mahadlok kay kabaluta nga asa ta padulong bisan pang atong kinabuhi mawala na. So sa kahimtang ni Hub igsuon, wala na siya magtuo nga mabuhi pa siya, pero kabalo siya nga bisan pa o maup-up o mamatay kini nga lawas, makita niya ang Dios. Amen? So igsuon, wala pa man ta nining panahon na karon, wala pa man ta na unsa, no? Wala man pud ta gibag-ubagan, wala man ta sakit nga grabe kaayo. Pero ako kang himduman igsuon nga even ani nga panahon sa pandemic time, natay paglaom diha kang Kristo. Natay buhi nga paglaom nga one of these days makikuban ta sa Dios sa walay katapusan. Kay musugot kag sa dili kini nga dapit, dili ni atong dapit, ang atong dapit mao tong dapit nga giandam sa Ginoo dito sa langit. Muna nga unta mga kaigsuonan, ani nga panahon sa atong kahimtang karon, dili na to wad-on, dili na to hunungon ang pagtuog, pagsalig, paglaom na ang Dios makikuban ka nato. Do you believe na ang Ginoo uban nato? Nga dili ta niya pasagdan? Hallelujah. Sama sa kinabuhi ni Hub. Kabalo si Hub sa iyang future. I know whom I have believed, matod pa ni Pablo.
ug nagpadayon sa sapat pangalagad, tutay kabalo siya ug asa ang iyang padulungan. Magbadaogon ta igsuon, dili ta biyaan sa Ginoo. Kabalo ko nga ang Ginoo kanunay uban kanato. Amen. Amen ba mga kagsuonan? So nakita nako mga kagsuonan nga ang kinabuhi ni Hub naghatag og dako nga panag-ingnan o blessing sa mga katawhan sa Ginoo, labi na sa atong panahon karon. Kabalo ba ka nga samtang nagkaduol ang pagbalik sa Ginoo, muto ba ka nga mabalik ang atong manluluwas? Samtang nagkaduol ang iyang pagbalik, mga kaigsuunan, nagka-worse pod o nagka-daggo pod ang krisis sa kinabuhi. Muna nga nining panahon karon igsuon, atong ibutang ang atong mga kinabuhi sa sakto nga dapit. Kabaluta nga ang Ginoo, uban nato, ang Ginoo, buhi o gamhanan. Muna nga atong kinabuhi, atong ihatag sa sakto nga dapit sa pagpangalaga diha kaniya. So atong natun-an igsuon ang tulo ka punto sa panahon sa pagpangalagad ni Hob, mga kaigsuonan. Isulayan siya, itistingan siya. O atong makita sa time sa iyang testing, unta makita niya ang iyang mga friend nga mudasig o maglig-on niya. Nakusala na may noon siya nga basig na kay sala Hob. Kumpisal na lang, sulti na lang. Pero mga kaigsuonan, wala, marag naabot sa punto nga wala gyud gi-blame ni Hob ang Ginoo. Mana nga nakita niya ang iyang nakita nako ang iyang dako nga pagtuo nga sa Ginoo. Grabe nakaingko nga what a tremendous faith nga nabatunan ni Hob mga kaigsuonan. Og kabalo siya nga usa ni madlawa makiguban siya sa atong great na Dios. Igsuon ani nga panahon igsuon nakita sa Ginoo na prove sa Ginoo nga si Hob tinuod yun, nga matarong, nga nangalagad, nga nakaniya. Kung dito mga kaigsuonan, nidaog si Hob sa testing, sa crisis, nga niabot siya ang kinabuhi. Amen? So kung niabot man sa punto sa kinabuhi ni Hob, nga nakapasar siya sa testing, so nagmadaogon siya sa crisis, nga niabot siya ang kinabuhi. Why not? Dili na mahitabo sa atong mga kinabuhi. Mukasara to ka. Mudaog ko ta igsuon sa tanang hulga o testing sa atang kinabuhi. Amen? We will win in this battle, mga kaigsuon. So, atong hatong trust and hope manha sa Ginoo. Ang Ginoo ng panalangin sa iyang mga puno. Okay, manindog tang tanan, mga kaigsuonan. Atong awiton ang awit na daingon, kanang awit daingon, my Redeemer lives. Amen? Ato siyang awitan. Atong gamiton atong mga kamot, panakpak, pagdayag sa atong buhi na Diyos. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Amen? Atong manluluwas buhi. Oy, buhi man siya, nakakita siya sa atong sitwasyon karon. Kung masaligan ato siya, na dili gyud siya mobiya, ni pasagdan kaniya, iyagitang kuptan o panalanginan. Atong ipataas atong mga kamot, mga kagsuonan, o mag-ampo ta. Hallelujah! Father God in heaven, ining kabuntagon karon. Ako nag-aampo sa tanan akong mga kaigsuunan, Lord God, sa Temple of Praise Center Point. O sa tanan akong mga kaigsuunan na naminaw sa imong mga pulong, Lord. Ako nag-aampo ngayong i-bless ang tanang viewers, Lord. Nakita nila ang ilang kahimta, nakita nila ang imo, ang ilang mga pagpanginahanglan o mga testing, trials, O Lord. Hallelujah, crisis sa ilang mga kinabuhi. Ako nag-aampo, Lord God, nga nini maurasa karon, imos lang panalanginan, imos lang hikapon, Lord God, kabalo ko nga walay distansya sa mga pag-aampo, asa man siya Ginoong dapit sa sulok sa tibuok kalibutan. Nag-aampo ko, Lord, unsa may ang sitwasyon karon, Lord. I pray, Father God, nga imos lang is hikapon, imos lang panalanginan, Lord, unsa man ang sitwasyon sa ilang mga kinabuhi, Lord. Tingali ang ubang Ginoo positive, Lord God, sa COVID-19, but I pray, nini maurasa, Lord God, makasapasar si sila, muila sila, musangpit sila diha kanimo,
nga ikaw ang Dios nga gamhanan, puhi nga Dios nga makahimo og milagro sa matag usa, Lord God. Uunsa man ang sitwasyon karon, Lord God, sa pagsatagsa nila ka makinabuhi. Lord, dako man ta sa paminahanglan ang akong mga problema, Lord God. I pray, Lord God, nga imas na Ginoo nga panalanginan og lig-unon sa kanunay, Lord God. Unsa man Ginoo ang ilang gibati karon, I pray that you'll touch them. I pray, Lord God, nga imos lang hikapon, Lord God. Continue to work, continue to touch, Lord God. I pray in the name of Jesus. Thank you for your blood that was shed in Calvary, Lord God. Thank you, Lord God, nga pinagis imong labod, nakabaton kami o kayuhan. Lord, continue to work, continue to bless them and strengthen their faith in you, Lord God. Nga bisan pa, Lord, ang uban nila mga higala, mahal sa kinabuhi, Lord God. Hallelujah, nga nag-bibi o unsa man ang gibuhat, Lord God. Ako nag-aampo nga imong lang lig-unon sa unsa mang matang sa krisis o sitwasyon sila makinabuhi. Mudaog kami, Lord God, sa amo Ginoo nga mga testing, Lord God. Mudaog kami, Lord God, kay kabalumi nga among maluluwas, midaog dito sa cross, Lord. Ug salamat kay Lord sa imong pagpanalangin sa matag-usa. Thank you, Lord God. In tiro simana, I declare blessing, Lord, upon blessing upon their lives. Meet all their needs, Father God. I pray, Lord God, that bless them emotionally, Lord God, mentally, Lord God, materially, physically, Lord God, labaw sa tanan, spiritual blessing. Nga ang mga pagtuo, Ginoo, kanunay mo tubo, Lord God, pagsalig diha kanimo, Lord God, nga ikaw dili mo biya, Lord God, ug labaw sa tanan, Ginoo, kabalumi, nami paglaom diha kanimo, Lord God, kay ikaw ang Dios, wala nagpabilin sa lubnganan kuli na buhi ka o nabanhaw ka o kabalumi Ginoo nga naka nakikuban nga ni kanamo. Thank you for your word, O God. Thank you for your blessing. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.